Happy Sunday! So, nagbaklay na po bino. So, dari na po mi nga side. Kaya gahapon ito man mispikas. Pero ni Anhig, gahapon mi dire. Pero ikapoy na akong anak. Nagreklamo na siya kay nagbaklay may almost 2 hours. So, diyon ta siya makuyog karon sa kuha niya. Ako siyang gulog-ulogan niya. Dili naman ta mo ato to sa pikas. Dari na naman ta nga side. So, fresh kayo ang morning kay paano kanang tugnaw gabi antod karon tugnaw gihapon nya wala pay adlaw sunod kay baklay baklay ra gud ta oy kay di man jud makayog jogging hanga kayo so kuan na guni siya kanang pagpaugnat sa kusog ra kay wala gyud tiguang na di na makaya kamo dira ga walking pud ba mo walking ta ay kay nanagas na tanan. Sa gahapon pagbaklay na mo nakakita mig bao nga gamay kaayo nya karon ingon na pud akong anak nga mangita na pud mig laing bao ano siya so anak ko nga dire na ta mo baklay karon din ta ato sa lain kay ayo lagi kaayo reklamo siya sakit daw kayang tiil. May gani nagbago yang isip karon nga mukuyog siya kay gabi pangutanan ako siya ano siya di daw siya mukuyog kasi sakit daw kayang tiil gid daw ya karon ning kuyog man. May gani kay na dapat no na dapat explicar kay wa koy kauban mo baklay na iPod oh bahala na tara naguna-una na nagdagan-dagan na. Indot kay baklayan diri kay na may view indot kay sapa oh malingaw pug ka malingaw jud ka diri baklay ingani ang sapa ako kay second day nako karon mo pa ni ang pagkuano kanang pagsuta nako kung unsa din ni kanindot rin napita ito ra man ko taman ito ra man ko tamag baklay karon bato naman tas tumoy ito ni sutaon kung asa ni tama. Bisig paingon na sa inyong balay mga pis siguro mi. Andam nang kape dira. Baklay ra gyud. Kay idara naman ta oy di na ma lahi ra gyud ang kabatan-on ta no og karon nga idara na ta kay idaran ta daghan na tagi pang bati. Alay itong batan-on ta isira kayo. Karon kay idaran naman tiguang naman. Ingon nila life begins at 40. 40 di ay kay daghan ng mga sakit. Nindot kay dire mag-picnic as in. Pero mas nindot kung kabalo ka mo lang oy, pero sa ko bako kabalo mo lang oy. Wala, tanaw lang, ibug-ibug ra. Pero di gud kabalo mo lang oy. Kuan lang. Tanaw lang. Ya, magdagbagol kung gusto maligo. That's all for today lang, guys. I love you so much. Happy Sunday. Ambing ganun na. Mwah!